Pagsulay, excited ka ana? Kay benda ko ang panalangin, nagsunod na, tanawa na. So, kay kadaugan, magina ang ihatag ni Lord sa ato So, nalang ko ihangyo sa kadausa nga, muanhiman ta, kay simbaho na to ang Ginoo, magampo ta, nagbasa tag Biblia. Pero sultian lang kanako nga alagari ang Ginoo sa hinlo nga kinabuhi nimo. Kay daghan kay gaalagad sa Ginoong wa nailhis Ginoo. Musimba sila pero ang ilang pagkinabuhi hugaw ba munang wa gyud taw nailhan. So karon nga kabuntagon ang uluhan sa tong pagtuon nag-ingon diha alagari ang Ginoo sa hinlo nga kinabuhi nimo. Kay aron nga nangandoy man tag mga maayong butang sa tong kinabuhi mga igsuon. So wa may lae makahatag ana ang Dios lamang. So nagsimba ta, nagalagad ta sa Ginoo pero hugaw atong mga pagkinabuhi. Sayang ra ang tanan. Nga seryosoon gyud nato ning atong pagka-Kristiyano. Naa pa ba ta? Praise God. So ako mong gihangyo ablihan nato ang atong mga Biblia sa Matthew chapter 15. Matthew chapter 15. Verse 10 to 20. Matthew chapter 15 verses 10 to 20. So alagari ang Ginoo pinaagi sa hinlo nga kinabuhi nimo igsoon. Nana? Sige mo barog una tang tanan mga igsoon. Matthew chapter 15 verses 10 to 20 ningon diha unya gipaduol ni Jesus ang mga tawo ngadto kaniya og miingon siya kanila pamati kamo og sabtan ninyo kini dili ang mosulod sa baba sa tawo ang makahugaw kaniya kundi ang mugula sa iyang baba unya miduol kaniya ang mga tinun-an og miingon nasayod ka ba nga naglagot ang mga Parisiyo tungod sa imong gisulti si Jesus mitubag ang tanang tanom nga wala gitanom sa akong amahan nga atua sa langit pagaibton. Verse 14, pasagdi lang sila kay sila mga giya nga buta. Og kun ang usa ka buta maoy mag-agak sa laing buta, silang duha mahulog sa kanal. Si Pedro miingon, sulti kami sa kahulugan ni ining sambingaya. Si Jesus miingon kanila, dili pa ba di ay usab kamo makasabot? Wala ba di kamo makasabot ngang musulod sa baba sa tawo mupadulong sa iyang tiyan ug unya mugula sa iyang lawas. Apan ang mga butang nga mugula sa baba gikan sa kasing-kasing kining mga butang nga maoy makahugaw sa tawo. Kay gikan sa iyang kasing-kasing mugula ang mga daotang hunahuna, ang pagpatay, ang pagpanapaw, daotan nga pagpakighilawas, pangawat, pagpangawat, pagpamakak, o pagbutang-butang. Kini ang mga butang nga makahugaw sa tawo, apan dili makahugaw sa tawo, kun mukaon siya nga dili una manghunaw, sumala sa ilang giingon nga maoy angayng buhaton. Magampo na ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw balaan nga Dios. Unsaon manamo Ginoo, pag-alagad kanimo nga balaan usab kami, kung wa mi kabalog unsay mga paagi sa pagkinabuhi nga hinlo ug balaan Ginoo maunang karon nga kabuntagon andam kayo ming mamati sa imong pagtudlo andam kayo kaming maminaw Ginoo unsay imong isulti kanamo hinloi nga among hunahuna og kasing-kasing aron mahimo sad ming balaan nga sudlanan sa balaan imong mga pulong ako nga giampo Lord walay bisan usa dinhing relihiyoso kundi ang tanan nangandoy tinuod nga relasyon diha nimo. Salamat kayo, O Diyos, kanining kabuntagon ang imong pangalan, mao'y mapasidunggan nga mas labaw pa sa bisan unsa Ginoong buhat sa kaaway. Salamat kayo, O Ginoong Jesus, nga ang imong balaang espiritu magatandog sa matag usa kanamo ug ang imong dihog ug kaalam manaa kanamong tanan ilabi na ang imong gamiton sa pagsulti sa imong mga pulong. Kaming tanan walay usa namo nga labaw, kaming tanan nangandoy ra nga imong kaluy-an. Sa kanunay nagapangandoy nga ang imong gahom among masinati ug ang imong pabor manaog sa among mga kinabuhi. Mao ni ang among gipangayo, giampo ni ining kabuntagon ug madawat namo ning nga kaalam sa pangalan
ni Ginoong Hesukristo ang imong bugtong anak, ang among hari ug mangluluwas. Kitang tanan moingon, amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon, mayong buntag. Importante gyud kay ning hinlo nga kasing-kasing ug una-una sa atong pagpangalagad sa Ginoo kay di gyud ta ka biyahe. Di gyud ta ka padayon sa atong pagpangalagad sa Dios nga tuloy-tuloy ang atong biyahe kung hugaw ta. Kagahapon atong Huwebes sa gabi na ingon si Milyon na katunga nas buhok ang nabili niya ako apod. Kay sige ra ko ga problema usaon man ni Lord ikaw ra jay bahala ani kay ang sakyanan mga karon siguro nga pagsulod sa last week of July o karon nga August hapit na mo 20 mil ang iyaha nga gasto. Sige ko kapatrabaho ba? Unya automatic na nga kung walay pundo, walay sulod ang hurot na ang wala na dia ang budget, wala na po ko'y makuha sa offering, automatic na nga hulam dayon ko sa opisina. Di ra man ako tuganan oy, kay mapare mingon niya kag mas dako pumunta ni pastor na. No, ingana. So, moto nga saon mo so si Gerson, yung pastor di adiri sakyanan di na mo andar. Nya sila Kuya Gaspar ila tong gikalingawan atong sa tong gabi una. Didto ang diha ang sakyanan sa ilahan ni hapit gyud kaabot dinhi diha sa ilang sisil nang naihalublakan. Now diha nya nangita kog mekaniko galisod pa jud kog ayo ga conflict og taman ba gaabot ang schedule. Plus na disturb kayo ko sa school sa kong anak. Kay ambot lang og ako'y wa kasabot nila og sila'y wa kasabot pud namo. Kay sige kung gaagad sa ilang schedule, siging kausab ang akong mga subject sa buol. Ibuntag, ihapon, ibuntag. Kay sige silang gausab-usab ba. Unya naman unta ko dito, kada adlaw kay maghatod sa bata. Galingkod ko dito. Di ra po ko nila tinggan, di ko nila pakistoryaan. Kunsa man ni sila? Unya ang ako ding anak, nagsud siya sa room nga di iya wa po ningon ng teacher nga dito ka speakers room. Nya hapit na 2 ka semana ba? Tingala lang kung wala lang ni siya appeal o kanang inig picturean tong ilang mga achievement ba, mga work. Nga kung maghisgot na siya drawing or suwat-suwat, mga litra o numbers, mga shape, mga color drawing, kamao naman na siya anak tanan. Ano man ning wala siya diri ba? So moto nga last day nabaw-an na mo nga ingato day ang sitwasyon nga murag wala gi klaro ba og asa gud ning akong anak. Mutong nag-uol ko napakapatahi na mig uniform unya napalit na ang libro. Nga na bitaw. Deyong okay ra to, kalmar ta kay alagad bitas Ginoo. Di gyud ta gusto nga kapangalagad tang nahugawan ta. Nya mo to nga pagkakuan yung agsakyanan mao ni. So gi-check tanan. Gi-check tong pump sa sakyanan, gi-check ang spark plugs niya kay tulo man na. Then ang last nga gi-check og nadugayan gug ayo ang karburador. Unya naa siya portion diya nga maglisot ganig lusot ang dagom nga buho niya ba. Maoy na black, maoy na babag unya. Bisag maura to siya og di gyud to siya makuha. Okay ra siya sunduton bitaw tugsokon. Pero kay problema niliko man. So di gyud siya matugsok. Yung moto nga galisod og ayo niya moto nga na si Kuya Rico nako gatawaganay na silang Kuya Gaspar nga mao na. Tanawa diha og nabay karburador aning asa to? Kilid sa mansyon, gastoryahanay na sila guna-una ko asa no buwan di palit. Yung moto nga ingana si Kuya Rico nga itaod lang nato ni kinahugawan jud tong karburador. Hugaw jud kayo kay gikas pagpalit wag yan na hinlo Hugaw jud kayo nya motong gihinluan niya, gimuryatik pagani to. Gihugasan jud taman nga kanang dayong gipahanginan jud taman. Nya motong pagbutang na lisod no mangyod. Nya ana nas Kuya Rico nga. Sige lang pastor kay sayo pa man. Ako'y mohapit og dito kahapit si Gaspar. Pero guna-una mo ko. Halawal arbo ko'y kwarta. Nya 5 ang mga 3 padong 4 padong 5 man siguro ng karburador kung brand new ana kay 6 mil. Saan ni nako? Sige, itaod na lang sa ni nato pastor. While gataod siya gaampo gyud Ginoo Lord simba nami ugma Lord. Wasan ko yung palit karburador karon alas 4 na pod masirad-an na mi. Pag human yak taod gipaandar ni andar mong gina mga igsoon. Nanadyo ko kining kinabuhi sa tao nga hugaw di gyud ka tuloy-tuloy sa imong biyahe sa pagpangalagad sa Ginoo. Sultian gyud kanako ana.
Kadi mo na makita. May panglimpyo ni Gerson sa multicab sa gawas la sinaw kayo niya ang nasa sulod katong hugaw man kayo ang karburador. So sa ato nga kinabuhi mga igsoon basin og baga na kayo ta og pulbos og make up pero hugaw kayo ta sa sulod. Nag-alagad kas Ginoo nga hugaw ang imong ihatag nga kinabuhi sa Lord. Do you think makapadayon ta mo tubo tama mo nga ta dili? Daw sa ngatang putlunon. That is why karon nga kabuntagon dunay dako nga challenge ni Lord, especially sa mga batanon. Mga batanon, mga kabatanunan, mga high schools and mga college paminaw gid mo og ayo. Tungod kay kami nga mga ginikanan nasayod lang gyud mig ing ana day kabugat ang problemas umaabot. Di gyud may magbinuang sa among kabatanon. Nakasabot lagi? Happy birthday Nanay Siding. No? Dungan na silang ikiki, giusara. Okay, so, muna'y atong hisgutan karon mga igsuon nga lagari ang Ginoo uban sa hinlo nga kinabuhi nimo. Kadi pwede lagi mag-alaga tas Ginoo nay hugaw, mga bilin lagi tas kalsada. Ang uban sutoy na kayo. Ang uban nag-una na, ang uban itubo na, ang uban namunga, grabe ng lipay na kay sila silang kapagkakristohanon. Nang kita, nagkabilin-bilin pa, nga naman, hugaw. Ang pinaka number 1 na kapahugaw, yung ayo sa tao, kinig yung garbo. Nya, kining garbo, di ka kabalong naanin mo. No? Mubito nang masuko, kag inon kasuban, ikaw garbuso ka. Nga naman, tungkol kay waka kabalong naanin mo. Mingon siya kag, labaw pa ka. Nga na, no? So, muna nga, and then, ang ako nga wife, ningon ko niya kagabi nga, wadan, sugo ugana, gistoryahan, nas Rachel po ganito, minaw si Rachel. Wadan, sugo ugana. Pero, ningon ang akong wife, sige lang, obserbaran sa nato sila this month. No? So, ang amo lang himoon, sige, o unsa manggaling, basta, sige, bahala unsa ikwanda, basta kay ako, mangunay kog tudlo sa akong bata. Kada gabi iming mag-Bible writing. No? Anak, isulat niya ang imong isulat, isulte. Na, in the beginning, mano deg mag-ingana ta kanunay? Kada gabi Harong ma-master gyud ayo. Bahala na sila. No? Di man pwedeng mabutang na akong anak og nursery. Saan na nimo tuluan nimo sa nursery, di man gina siya kay magbuot na gani. So struggle. Okay, so padayon na ta mga igsoon, alagari ang Ginoo sa hinlo nga kinabuhi. Karon sa atong pamalandungan ning pulong sa Ginoo mga igsoon, sa panahon nga si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nangaon sila, dito silang pangaon ng mga tinun-an nga wala nang hinaw og nakita ni sa mga Hudyo o sa mga Pariseo. Kini mga Pariseo, may balaod nga hinimo sa tawo nga ilang gipakabalaod sama sa gisugo sa Dios. For example, dapat hinlo kayo ang ilang kamot sa di pa sila mangaon. So manghinaw sila. Amen? Unya, kung dili ka manghinaw sa di pa ka mukaon, nakasala na ka sa Ginoo. Kuyawa na, no? Kuyawa na? Kay ila laging gipakabalaod ang balaod sa tao, ingon nga balaod sa Dios, nga gikan sa Dios bisag dili. So ato nang hibaw-on karon mga igsoon og unsa ning problema ha. Dera 15 verse 1, may pipila ka mga Pariseo nga magtutudlo og mga magtutudlos balaod gikan sa Jerusalem nga miduol kang Hesus og nangutana sila kaniya nganong naglapas man ang imong mga tinun-an sa pagtulun-an nga gipasunod kanato sa atong katigulangan. Dili sila manghunaw sa hustong paagi sa dili pa sila mangaon. So mo ni ang problema. Gamay ra kayo ni nga isyu, no? Di manghinaw sa di pa mangaon. What if wag gyud po'y tubig? No? Onya, na manggaling safeguard, di gyapon safe kay naamay usang nabilin 99 ragot 0.9 ang germs nga mang di man mahurot. No? So di gyapon safety, no? So mao ni ang ilang problema. Nya kabalo ka? Ang ila pag yung gisulti kay pagtulunan nga gihatag sa atong katigulangan. May nalang og yun, og niingon silang pagtulunan nga gihatag sa atong Ginoo. Gihatagan nila dako kayong kabugaton ning mga pagtulunan nga gihatag sa katigulangan. Murag ikaw og ako, paminaw. Di ba kaniadto sa wala pa ka na Kristohanon, sa wala pa ka nakailag Biblia, daghan kay kag tuo-tuo? Diin gikan ang imong mga tuo-tuo, pagtulunan sa mga katigulangan nga wala masulat sa Biblia.
Gani, mas gitagani mo nagdakong kabugaton, nga sundo na ko ni. Kay base nun niya, na namatay dito, napulo ka magsuon, namatay na tanan, ang katapusang namatay, magtumba taglube. Na mga ingana nga mga pagtulunan, niya, gihatagan gina, gisunod gina og ayaw, pero tanawang tawo, wa na kasunod sa kitudlo ni Kristo. Then after that, giingnan sila sa atong Ginoo nga mga tigpakaron ingnon. Tanawa ra guni adto tas verse 7. Mga tigpakaron ingnon, husto gayud ang giingon sa Dios pinaagi kang Isaya mahitungod kaninyo. Kining mga tawanan nagpasidungog kanako sa mga pulong laman apan layo ang ilang mga kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ang ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo man lamang sa tawo. Mao na ni. Mo bitaw nga ayaw mo kanang hilig kayo mo pakigdebate bitaw. Ayaw na. Kabalo man bitaw ka nga ang relihiyon pagkadaghanan tradisyon gisulod, wala kasunod sa gitudlo ni Kristo. Ano po ka magtagad anang debate? Nagusik-usik na sa imong panahon, nagusik-usik sa imong tingog, nagusik-usik sa imong lawan, nagusik-usik sa imong nauna kasing-kasing og energy. Sagdi na sila. No? So karon paminawan ni og ayo. Now, giingnan niya nga tigpakaron ingnon ngano man. Ang ilang ginatagaan kayo bugat nga pagtagad ang kahinlo sa panggawas. Ayo, mga Kristohanon karon paminaw mo. Nindot gyud kayong presentable ta sa bisan unsang okasyon. Nindot kayong presentable ta sa atong bana, sa atong asawa. Pero kung sa sulod nato naa ning kahugawan ang giingon sa Ginoo diha nimo tigpakaron ingnon. Ngano man, ang ilang mga nagpasidungog, pinanggis pulong laman apan, layo kanako ang ilang kasing-kasing. Mani, giingon ni Lord. Uyugan ang nas imong tapad, kay gasuroy na ng huna-huna, na layo nagsugod ng kasing-kasing. Uyuga, inang paminaw, kaayo ba? Gasugod, nagdrawing ba? Layo kayo. Nakasisimbahan. Mugakos pa dyan ka ni Pastor Human sa simba, pero mong kasing-kasing, perting layuas, Ginoo. Wala ko'y labot, maduol kag pare, maduol kag pastor, maduol kag simbahan, ngayon mong kasing-kasing, layuan na kayos Ginoo. Unsaon man na. Ningon diya, wala yung kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Now, mani kag simbahan niya, niguli ni mo. Ingnon ka ni Lord, kabalo ka, katong imong pagsimba, wag yug ko, nalipay. Ganahan ka? Muna bitang mo ani tagsimbahan, Lord. Kabalog yung kang garbuhon kayo ko. Kabalog kang nganong nagarbo kayo ko, Lord. Kay gitagaan ko ni Mugnindot kayo nga gasas kinabuhi. Nga wala sa uban, og mo inungdan nga garbo kayo ko. Oh, kabalo man day ka nga gikan na ni Lord, so magpaubos, unta ka. Amen? So ningon sunod, layo kayo ilang kasing-kasing nako. Now karon, niadto siya iyang mga tinunan atong padayunon na ni verse 10. Ningon siya, sa pagkaduol na ni Jesus sa mga tawo, ngadto kaniya, miingon siya kanila, pamati kamo og sabtan ninyo kini. Unsa isugo ni Lord? Nay duha ka sugo. Pamati og na may tao mga igsuon o mga teachers dire, amen. Di ba makarelate mo nga na estudyanteng gatutok og ayo nimo while ga klase ka, pero inig exam inig question why itubag? Kay namati wala sabta. Amen? Kanang nas imong tapat, ina ikaw girdon, klaro kayo. Namati dili sabton. So ningon si Lord, pamati kamo og sabta ninyo kini. Unsa may gusto ni Lord nga atong mapamati aron atong sabton, ingon siya. Verse 11, dili ang magsulod sa baba sa tawo ang makahugaw kaniya kundili ang mugula sa iyang baba. O mga asawa, mga asawa, diri sana ko tanaw. Naunsa man taon, tanaw sa diri. O mga bana ha, paminaw. Na yung mga panahon nga atong asawa, may pinagdaanan silang kalit nilang nahinumduman, unya nasuko og kalit nimo. Mga bana, amen? Na sila'y pinagdaanan. Nga dugay na to kayo, pero mautoy ni guba og ayo sa ilaha. Unya, gitawag na karon og trust issues. Trust issue. Now karon pag nainomduman nila na mukalit sila kasuko nimo. O nya mangutana dayon ka amahan. Saan ang punakaon nimo, di ba?
Tuganin sa Kustinor, be. Ano magkasinabot, ano, di? Kung taron maghuman, ano, mga amahan, nabay panahon, ngayon kasi mo asawa, saan po nakaon mo? Na? Woo! Saan po nakaon mo? Now, lingon na nga itong Ginoo, dalisa, kay inato na kayo ni. Lord, tabangi guguan ni, inato na kayo ni nga pagtudlo. Lingon si Lord, walay gikaon kang nakahugaw ni mo. Ang iyang gipasabot ani mga igsoon, spiritual nato nga kinabuhi tubangan sa Dios. Kinsay nagingon ninyong mukaon kag mangga nay mo kang sapoton. Ngimoy ka sa may nakaon nimong sapot mga. Pareha po tagikaon. No? Moingon na lang ng uban ayo mo kaon na ng pako sa manok kay mabayot mo. Pataka am lamang ka oy. Ako mukha man si kanunay sa mga inasal. Ganun na i-budget niya. Kamo ba, kung na may problema, kaon mo. Naunsa man taon mo. Kung na may problema, ayaw mo sige problema. Kaon. Sa'yo na ipagkaon, kaon. Pero ginyong problema, way pagkaon, kaon. Hello? So, walay gikaon ang tao nga makahugaw niya. Now, ato sa kaning gitawag nato mga igsoon og pagtuon sa siyensya or sa science. Paminaw ha? Kung naa kay kanang mga sakit like cancer, unsa pa na katong kamilyon gamay ra to nga sakit. Ikumpara sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen? Pareho na silang Chris Aquino. Na, mao mamita tong ka Chris Aquino? Nga lupus man na. Ang imuhang immune system, maoy ni atake ni mo. Muna siya. In other words, naay mga good soldiers sa imong lawas, nga maoy mo atake sa mga bad, nga mga bacteria sa imong lawas, ang naitabo, ang good soldier nga naa nimo, ang imong immune system, nga mo fight, mao-pahinooy, ni unay sa pag-atake nimo, wala sa kailakin sa imong kalaban. Maura ni siya og dakong dato nga nanguhag daghan kayong gwardya, pero ang mga gwardya maoy nang lungkab niya. Mo man ay lupos. Nakabalo mo ang akong anak kung wala man ay mga baksin? Kabalo mo mo? Sa may tinuuhan ni pastor di mo mapabaksin. Na ayaw na lang po kong i-blame. Kaya nga naman, unsa man na siya, mga immunize. Di ba? Para na sa mga immune system na to, antay-antay ang mga ingon na. Pero, no, si Milyon. No? Ang Ginoo magbuot. Gawas pa ato nga time, nakapromise, manggod mi ni Lord, nga Lord, ni katawo ani mga bata, adik, gyud tandamo, amo yun yung i-dedicate sa imo ha. So, lain man tag conviction. Wa po ko na ngayon, sayop ng kuan mo, no? Magpabaksin mo. Pabaksin mo, oy. Baksinin ninyo mga bata. Sundrox. Sundrox pag yun. No? So, mauna siya. Nga, kwan. Pero, kabalo mo mga igsoon. Sige naman gud na ako ng giwali. Nga ang kwarta, dako kay nag-itabang sa imuha, pero kabalo ka na dyan, problemas kinabuhi sa taong di masulbad og tawo, kaalam sa tawo or kwarta. Kay gituyo sa Ginoo, arong pakiton kang ang Dios makasulbad. Paasa mo nang wali-wali kag milagro, nya di ka katilaw. Ayo. Na mga milagro nga nasulat sa Biblia, o kanang nga mga milagro, himuon niya sa imuha. Napaminawas ani kay ato ning paspasan mga igsoon. Ningon si Jesus sa verse 11, dili ang magsulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundi ang mugula sa iyang baba. Ang mugula sa atong baba. Unsa may mugula sa atong baba? Mga pagpamalikas, pagpangdaot, mga pagpanunglo, tanan. Muna ni gula sa atong baba, muna nakapahugaw nato. Mamaya explain ko yan further, okay? Verse 12. Unya miduol kaniya ang iyang mga tinun-an og naingon. Nasayod ka ba nga naglagot kanimo ang Pariseo tungod sa imong gisulti? Mura ba ikaw ba ni Dool? Pastor, grabe. Sa man tong imong giwali nga naigo, man tong akong gi-invite. Di na manoon siya mubalik og simba. Naunsa man taon.
Pastor, unsa man imong giwaling? Ako ra may kanunay kaigo. Paminaw. Pagka ikaw mo'y nagbuhat, ikaw gyud kanunay maigo. Promise. Kay naaman ka sa maong alain pod og ikaw may gabuhat aning salaa unya mo'y gisultis Biblia mayon kagwa ka na igo. Igo gyud ka, headset pa gyud. So pareha ni sa akong giingon kaniya, kabantay mo na mo kalit gyud ingon ning bana. Unsa lang po nakaon nimo? Unya, kamong mga asawa pag nakadungog mo giingnon mo sa inyong mga bana, unsa na po nakaon nimo? Unsa man yung feeling? Lagot na po ka. Musamot ba? Napamina mo kayo ani. Unsa nga, kining akong kuan pastor, ako asawa si kaog mangga mo nang grabing magdumot. Tao sila bus mangga. Pastor, hilig manggug kay ni siya pakus manok mo nang nabayot. Pagsuroy. Dami mga ngana no. Pastor, walay nagsulod sa baba sa taong makahugaw kaniya kundili ang nagagula. Ningon dayo mga tinunan, Lord, kabalo ba ka? Nasuko ang mga parisiyo sa imong kabalo mo kung saan yung mga parisiyo, sila ang naay otoridad sa relihiyon. Pero bisan pag unsay imong posisyon sa imong relihiyon, kung baliktad ka sa unsay gitudlo ni Kristo, tatamaan talaga. Sa napagtagalog, tatamaan ka talaga. Nga na di ay. So, ningon diri si Jesus sa 13. Si Jesus mitubag, ang tanang tanom nga wala gitanom sa akong amahan nga atuas langit pagaibton. Sultiin ang nas imong tapat ina si Lord mo'y nagtanom nimo. Pastor, napugos raman ko, gidala raman ko ani. Gibira raman ko. Ang dili tinanom sa amahan ibton. Siguro yung iya kas amahan nga tanom. Amen? Now, ang Diyos na to, wala katanom og sang pinit sa church. Wala siya kabutang og kanding sa church. Nagtanom gyud siya og kining kanang naang palay nga naagyoy bunga. Naghimo gyud siya kung lain ang kanding og ang karnero. Amen. Ingon siya, wa ko'y labot na sakitan sila. Kay og di sila tinanom ibton. Pero kung tinanom sila, bisag nasakitan sila, mubalik sila sunod Domingo. Tanaw na si Muntapat. Di gani ka mubalik Domingo. Na kuyaw-kuyaw tanom bakas. Dapat ha? Dapay lain. Ingon siya. Sa verse 14, pasagdi lang sila. Kasi ang giingnan, ang mga religious leader, pasagdi sila. Bantay mo niya ha, kay grabe uso kay ning debate karon. Tanaw-tanaw po mo cellphone og mga debate. Kabalo ba mong kanang na nagdebate, pareho na sila? Ano, gisugo ka ni Lord? Sa kadagas mga kalag nga kinahanglas pagdasig na naghikog na gani ang uban, wala nimo adtua, adto ka makigdebate ang mga pangulo sa relihiyon? Ingna siya, pasagdi sila, kay og di sila tinanom sa Dios, ibton sila. Muingon na sila, kami mo'y una, kami mo'y sakto, kamo. Roma 8:9, ang walay espiritu ni Kristo, dili iyan ni Kristo. Wala nag-ingon ang Roma 8:9 nga kamong una, kamo'y sakto. Tinga, bitaw kang kamo'y una, pero wa mo nagkinabuhi. Bisan sa mga Christian churches, paminaw mo ha, sa mga Christian churches nga akong ginabisita, ma-invite ko nila, inig panangaon na, mag-dessert, inig humang pangaon, mag-dessert, mag-storya-storya na may mga pastor sa mga problema. Kasagaran, pag ang church bisitahon og pastor, mo share na siya sa problema sa iyang church, kay aron ang pastor nga ni-visit, makapray. Kasagaran sa number 1 nga ginashare, nga madungog yun ako sa mga pastor, kabalo mo unsa? Pastor, dinhi sa among church, ang mga pioneering pabadlong kaayo. Maglisod bi og tudlo sa mga bag-o, kay mismo ang pioneering, di tagdon ang bag-o. Sila pa'y magpakita og dili mao. Ang pastor sa loon, nag-chat sa ako almost buntag na. Pastor, mo yung problema. Kay nagbadlong na siya, unya mo ingon na sikuan man lagi. Tuara lagi. Muna yung common problem sa mga churches. Munang, hopefully, ma-aware ni tungod kay nangandoy maguta mag-alagad ta nga hinlo ta. Amen? Hinlo ta. So, ningon diha sa verse 14, pasagdi lang sila kay sila mga giya nga buta, ug kun ang usa ka buta maoy moagak sa laing buta,
silang duha mga hulog sa kanal. Kabantay mo ng hubog, puro hubog. Ulit. Magsuka-suka pa. Nyayang giagak, tara na. Hagbong silang dos kanal. Hello? Ngunang ayaw magpaagak og hubog. Kung kamo nakabalong ang Biblia nagtudlo, sa unsay gitudlo ni Kristo, basahan na. What happened sa dawes? Ang iyang papa hubog, giapa siyang anak. Ang anak enroll na sa bayso. Yang papa hambog. Ayaw lagi ko, ako lagi mo drive. Huwag kayo saling na ako. Dugay na panahon mag-drive na. Amin ang susi. Pag uli niya, disgrasya, patay ang anak niya. Ha? See? So, dapat ang nagiya, mas nakaibalo. Na ikaw, Kristohanon man ka, ayaw nagpagiya. Sige, pakakpaminaw, anang na nagdibati, asa mo nila insakto, ha? Pagbasa sa Biblia, bisita atong mga hilimat yun. Ampo itong mga ampuanan, dasigat o mga dasigunon sa ngawis pulong sa Ginoo. Pagutana, uy, nga nung dili, lagi ka manguros. Ikaw, nga nung manguros mo po ka, nga na lang. Magpangutan na ira mo. Pero makabalo po ka kung saan nila pagtubag. Kaya naman sa Biblia, God, basaha ko no ko diha. Basaha ko no sa Biblia, o gisugo ba na. Makita man na nato, kaya naamang kas pulong sa Ginoo, nagsubay. Amen? So wala o manguros ka, wako'y problema. Nya nga nung magproblema, mangkagi ko manguros. Naunsa man tao na. Nga nung nangaway ko ni manguros ka, wala man po. Ang problema na ako, kay di ko manguros, ay mo kang awayon. Nga no, tanang Christian, kinahanglang manguros. Asang bersikulo as Bible nga, ibutang buna sa tiyan niya sa abaga o sa pikas abaga. Wala tayong problema, ana. Pastor, it's a sign of Christianity. Okay. Inyo na nga practice. But dilisad ko ni mo ma-blame nga nung wala ko nagbuhat, ana, because nagbasa kong Biblia, ug ang nas Biblia, sa tabang sa balang Espiritu, may akong ipaningkamutang akong may kinabuhi. At the end of the day, ang imong reliyon o ang ako reliyon, mung natay mga problema, iyahay tak pangatubang. Nabito ang mga taong kusog kayong man-judge ninyo, mga away ninyo? Ngano, sila nagbayad sa inyong mga tuition? Sila nagpalit nyong bugas? Naminaw pa mo diha? Pasagdi sila. Napa, verse 15, kinis Pedro, hilig, kinis Pedro mo apel. Every time mag-meeting sila na diskusyon, mukalit gunis Pedro tingog. Ang tawag niya, unsay tawag ani? Unsay ngalan ani mga teachers kanang bata nga kusog mo react? Ha? Okay. Pilosopo ra gayon na ilhan. Kanang bitang bata nga kanang kuan kayo siya sa diskusyon, nasud gyud siya ayo sa diskusyon. Unya kusog siyang mo mo participate? Napay laing term ana. Participative. Kuha na siya kanang naang mga, unsa pa'y mga synonyms, anak? Si Pedro, tanawan ni Pedro, miingon. Sultihi kami sa kahulugan ni ining sambinganya, tanawa ragun Unsa to'y sambingay ni Lord? Dili ang nagsulod, ang makahugaw, kung dili ang mugawas. Ingos Pedro, unsa pa'y kipasabot na Lord? Paminaw na ko, na yung mga panahon nga bisag unsaon kag pasabot. Grabe na kayo ang pagpasabot. Pero kabalo ka? Section 11 gihapon. Section 11 gihapon ibutang. May nalanggani. Kabalo mo sa una, bisag lisod kayo ko sa akong pag-eskwela nga kapanahonan. Lisod kayo ko. Pero pag mangutana na sila kung sa ko nga section, section 1 class, section 1A. Section 1A pa dyan. Mga na sila, hala, maubo, bright day ka. Usaray section sa among eskwelahan. 34 na may kabuok. Mula nakanindot og
Nya isagol kas mga bright, mara po kag bright no, nya manuhid ra di ay. Okay, padayunon ako. So, si Jesus mingon kanila, dili pa ba di ay gihapon kamo makasabot? Wala ba di ay kamo makasabot nga ang mosulod sa baba sa tawo mo padulong sa iyang tiyan unya mugula sa iyang lawas. Remember nga ang context atong gisgutan, kabahin atong nangaon silang wa nang hinaw. Munang literally gisgutan ni Lord ang pagkaon nga mosulod ug ang espirituhanon nga mugawas ang ipanulti sa tawo. Amen? Kay sa baba man gikan. Sa baba po nagsulod. Ningon diha. Apan ang mga butang nga mugula sa baba nagagikan sa kasing-kasing. Mao ni bantayi ang kasing-kasing. King makita nimo ang multicab sinaw kay siya bago kay siya one-way disciple church. Pero ang iya di ay carb niya ukbunon na kayo, hiloon na kayo niya kayo. Wa man tay mga mekaniko kayo dire. Natay mga mekaniko busy mo pud sila, trabaho man sila. So makita nato sa gawas nga hinlo kayo sila. Hinlo ra kayo ang sakyanan, pero sulod di ay, di na siya kapadayon sa iyang biyahe, sa iyang dagan, tungod kay barado na. Dinhi sa atong kinabuhi, sa atong pagkakristohanon, makitaan kang perting bagaa o pintal sa nawong. Perting ninduta og suot, pero pwedeng imong pagsimbas Ginoo, barado na. Ang imong gugmas Ginoo, di na, wala na. Di na kadaloy ang pulong sa Ginoo. Di na kadaloy ang grasya ni Lord. Bisa ng mga pagtudlo, ang mga pagbadlong, wanay kaagian, sirado na. Now, ingon siya, kining mga butanga, mao'y makaugaw sa tawo. Unsa man to, ang muguwas. Kay gikan sa iyang kasing-kasing, mugula ang daotang mga huna-huna. Gikas kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing naay kasuko o labihang kalagot, dili gyud na malikayang mamisti, mangyawa, mamalikas na siya. Mga anak ka ng pating, mo ingana na sila. So, muna'y nakahugaw niya, amen? Muna'y nakahugaw niya. Sunod, ang pagpatay. Kining pagpatay, pag naa kay kalagot, kasuko, o pagdumot, wala ni mo siya gipatay, pero ang Biblia nagsulti, nakapatay na ka, mamumuno ka. Di ba? Mabasa ni muna sa 1 John 3:15 kung wala ko masayop or 3:15 nga kung ang tao nagdumot verse man to ni Roger kisa to igahatag ani nga verse kung ang tao nga nagdumot mamamatay tao. Amen. Kabalo ka pastor, wala gyud ko nagdumot niya pero ang pangutana malipay baka makakita niya di pod. Oh, nagdumot. Next, ningon diha, kay gikan sa iyang kasing-kasing, manggula ang mga daotang, una-una ang pagpatay, ang pagpanapaw. Na nakaimo, pero makakita kaguban. Lamotihol gyapon. Ang daotan nga pagpakigilawas, kabalo mong unsa ning daotang pagpakigilawas, mao ni trending karon. Nga okay ra, gwapa mo nakasal, mag-chicken mo bisag asa. Tulog mo mga resort. Unya, dulog kas dili ni mo bana, dili ni mo asawa. Okay ra ni, mo ni trending karon okay ra. Unsa pay laing gitawag ani sa lawayong pagpakigilawas? Kanang puro mo laki. Magusa man mo magpinsing. Mao bitaw nga yaga-yagaan na lang nila ang Ginoo. Kaya di man sila makadawat sa gitudlo sa Ginoo. Hugaw man nga pagpakigilawas. Unya, high school pa ka. Senior high. Nag-eskwela pa lang ka. Nga di ta diresibo kay daghang kita na to. Adto tas Hawaii. Lamian na. Unya kay di man daig ka mo. Nanapilain. Di man gapon ka mo. Naunom na lang, di pagyud gapon ka mo. Nya ang ikapito, kabalo ka? Tapad na rin ni Mos Church. Siguro na son, tapad na ni mo son. Amen, Gerson? Di ka ni Gerson ba? Di, mo amen. Ay. Siguro yun na, tapad na.
Munay kurat kaayo sa lawayong pagpakiglawas, dautan nga pagpakigilawas, pagpangawat. Shh. Magbantay mo kay lamin yung dulag basketball yung balay gilungkab na di ay. Natingana lang ko kay nay ni dool diri na nagbitbit og dagko ang bato. Yung pastor, way ni agi diri kuwa man. Gilungkab lagi balay ni kuan pastor. Manong arin po simbahan ngawat pa dong. Pagpangawat. Oy, kabalo mo. May pastor, ni ko kawatan. Labing pagpangawat na nato des Ginoo. Kana lang daang panahon nato. Kung panahon gina nga, iyas Ginoo niya, imong kuhaon, pangawat naman na. O nya, dautan nga pagpakigilawas, suman naman pagpangawat, pagpamakak. May mga asawa, pila man day sweldo ni Maron? 1.5 ra? Kay gaulan magitong pirting kusuga mang yung ulan sa lapas. Tanawa ko na ron. Ingaron ang niang, ingani ang panahon sa Lourdes. Unya gatrabaho ka, diaras boundary sa lapas. Ang 1.5 ra may sweldo, tulo ka adlaw grabing ulan sa lapas, wa may katrabaho. Yung mga asawa, what? Wa mag-iulan ng buwak na ning yuta, arong si manahan ng Lourdes, gatapan naman na itong barangay. Di mo tugas tinuod. Mamakak. Kabalo mo mga anak, unsay rason? Nganong di mo mutugan sa tinuod sa inyong mga ginikanan, na ba kayo uyab, wa ba kayo uyab, kinsa na imong crush, unsa na mo? Nganong di ka mutugan? Niya man tani. Pagpamakak man eh. Mas maayo biya unta tong mutugan kaya rong matambagan, masturyahan, masultian. Amen? Kamu pong mga ginikanan, og tuganan po mo, ayo po mo pa isog-isog dayong, parian na rin, putol ng ulo di sa anak. Manday, mutugan og sakto ang anak. Sulti, bas, tadtaro na ko ng mga koko, ana. Unsa man na, naikubal, wala. Mga tanak, naikubal o wala. Ning ano man? Yung kinabuhi lagi karon sa mga batanon, hala-hala na dayon ning mga emosyon. Dasmag na dayon ng emosyon. Sa walay paghuna-huna, kinibang akong gidasmagan, kamao ba ning manglabas yang brief? Di rabagyan mo, maramog mo. Murag di mo muuyon ba? Bantay mo, maato ko siya mga CR niya. Binagsaon ba? Paihi ako. Isa maring brief dire. Grabe na ni kayo, no? O nya, verse 29. Kini ang mga butang nga makahugaw sa tawo. Apan dili makahugaw sa tawo ang kun mukaon siya nga dili una manghunaw. Sumala sa ilang giingon nga maoy angayng buhaton. Munang hinluoy sa sulod og mahinlo ang nasa gawas. Ayaw kag tanaw sa usa ka pansyon nga grabe kayo sinaw kayo, tiles kayo, marmol. O gold bahinuon ang tabon sa lubong. Pero sa sulod baho na, bukog na, abo na. Baho kayo, giulod na. Ayaw taon ningon na ang imuhang pag-alagad sa Ginoo mga igsoon. Amen? Ayaw intawon. Now, si Apostol Pablo, doon na siya mga sulat, samtang siya na preso, doon na siya sulat sa simbahan, o doon na po siya suwat, alang sa individual, sa usa ka tawo. For example, si Philemon, si Titus, o si Timothy. So kini sila, personal ni, gi-address niya nga, para ni mo ni Timothy, para ni mo ni Philemon, para ni mo ni Titus nga suwat. Pero moingon na kay kag taga Roma, taga Corinto, taga Efeso, taga Thessalonica, taga Filipos, taga Ephesians, ang iyang gisulatan church. Ang church nga napayunering niya, nga lahi na maoy nagdumala. Amen? Sulatan gyapon ni Paul kay nagpakabana siya sa mao nga church. Amen? For example, ako by hopefully kanang mayon tag example no. Pag abot sa 2025, okay, kanang lahi na ibutang diha sa Lourdes, pastor kay ni ay bag-o diri nga abrihan, magpayuniring ani kay church planting. Ako ba gyud mga igsoon malipay jud ko aning church planting.
magtanom ka palambuon, paatimanan nimo. Mangita na po kaglaing hagbasan, tanom, palambuon, atimanan. Malipay, biya po ko ana. No? Kay sa ingunan nga paagi ang mensahe, ang gospel sa Dios, ang pagtubo sa katawan sa Ginoo naabot pud sa nagkalain-laing dapit. So, si Lord ga-pray pod ko og ingon ni ana, pero ang pagbuot ra pod sa Ginoo mo'y matuman. Mao na nga mintras magkaubanay pa ta, maningkamot gyud ta nga magkat-on ta, motubo ta, mulago ta og mamunga ta diha sa Ginoo. Amen. So usas mga sulat ni Apostol Pablo mga igsoon, gi-address niya sa batan-on nga pangulo sa simbahan nga mao si Titus nga gibilin niya sa Efesos. Napa mo? So sa ato pa ang Efeso usa si Timothy sa nag-alaga ani nga church. Okay, naghuna-huna si Apostol Pablo kay ang Efesos ra bagyod kinagrabihan ni og pagsulay, paglutos, struggle. So muna iyang gisulatan si Timothy nga Timothy ing aniha pag kinabuhi og mauni ang itudlo. Og atong basahon usas mga gitudlo ni gisulti ni Apostol Pablo ngadto kang Timothy leader sa Efesos nga gibilin niya sa Efesos. Tanawan ni 2 Timothy chapter 14. 2 Timothy chapter 14. Ahot doon na to ni. Verses 14 to 26. Og dinhita, magtapos na ta dinhi. Ningon siya, pahinumdumin ni ini ang katawhan. So, monang, ningon dia, pahinumdumin ni ini ang katawan, it means nga, ang leader, nga si Timothy mo'y gi-address. Nakasinabot ha? Amen? So, di lang katulogon, basta kayo nakasinabot ha? Amen? Ingon niya, painumdumin ini ang katawhan, o pahimangnoe sila atubangan sa Dios sa dili pagpakiglan tugi. Mao ni uso kayo ron. Kisa na mga pastor des tagbilaran og maabot manggaling mo sa Sibya, pinaagis, Facebook. Bantayin nyo yung kagalingon. Ngano man, sakto ang imong gibuhat, kay imong gidipinsaan ang imong pagtuo. Pero mas nadaghan na inoon ang nalayo sa Ginoo. Nga naman, niya man tas panahon ron nga ang dili mao'y paka tinuoron. So ang mga tao dili pareha mo balansi maminaw, masakto gyud eri siya, masakto gyud ay. Bisan pag unsa ka biblical. Ug muhawa day ka diha maadto kas mga dapit nga wapay church. Mga dapit nga di kayo maabot sa mga pagwali, mga dapit nga walay mga kapilya, dito pangwali. Ano makiglantugi man ka? Gitawag kas Ginoo? Pastor, gitawag yo kas Ginoo aron makiglantogi. Kabalo mo, kini mga pastor hilig og lantogi, maulawan ni kanunay. Maulawan ni kanunay. Munang kana mga mabaw nga suba sa baan. No? Grabe kayo makiglantogi. Nya panahon nas pagpanudlo sa pulong sa Ginoo, maglibog ka usa guni gatuon ba ni? As the Spirit leads ni. Pag ukab, adira ka ni. Ingon si Lord nga naman, kung imo nang tanawon sa Titus 3:10, ang tawong malalison, ang tawong hilig makiglantogi, human nimo sa sulti, kadua, katulob, biya ay siya, sa likway siya. Di ba? Amen? Kabalo ka, basing kaingon na kang wala na negatagad si pastor nako, gaampog yung tama nimo. Kadili man pwede og fokusan na nimo ning usag, sige hon ragbadlong. So iyampo na lang nimo. Human nimo ang taong malalison, makiglalis gyud, mo opos gyud, makiglantugi gyud. Titus 3:10. Na? Wala diha. Ningon diha. Ang taong malalison, human mo siya masultihi. Kaduha, kausa kaduha. Pasag din na siya. Munang sa time nga nay mo badlong nimo pagpasalamat sa Dios. Kay maabot gyud ang time di nakabadlongon. Ikaw na lay pamadlong, tabang nalag pamadlong. Ngano man, na? Human kapasidan sa makaduha ang tawo nga maoy nakaingon sa pagkanabahin-bahin sa pundok sa likway siya. Sa laing translation ningon ang tawong malalison. Sab din na siya, iyampo na lang na.
Na may Biblia, na ipulong sa Ginoo, makadungog pagwali, nana niya kung iyan ay kinabuhi or dili. Nakasinabot ha? Unya, bahin sa mga pulong kay dili kini makaayo kung dili makadaot lamang sa namati. Tanawa ra gud ni. Makadaot sa, of course, ikaw nakigdebate, di gyud ka madaot kay strong na kadiha sa mga conviction sa mga pulong nga imong gigunitan nga nagpaligon sa imong pagtuo. Pero ang namati, naulawan tong Pastor Brad, wa katubag Brad. Luyas pastor. Trending ra ba ning mga pastor karon? Amen? Pag naisayop ang pastor, wa na, gakalat sa social media. Pareha atong pastor sa Cagayan de Oro. Nga na kuno rapod. Nya gipakalat na dayon sa conversation nga ang pastor maoy ni patay sa uyab atong babayi nga iyahang uyab pod. Gipakalat nag-ayo, unya nasakpan ni tungod sa chat-chat sa babae. Unya ang chat di ay, kadi man di ay gikas pastor. Wa pag yun kahibaw Mayon tag di pa gikan sa pastor kay wala pa na hibaw wa gani na pasaka ag sumbong. No? Nya kini nga pastor wag ex-army man siguro ni, general ni sa una sa sundalo. Nya ni trending po to. Nana po kuno toy pastor nga gibaybas. Nya manghukom na denta na mauna kisay magtuo bisan si Pastor Jonas anhion karon tamnan direk 2 ka kilo. Wala ka balugon sa tinuod. So dili gyud ta ka panghukom. Katusad siya may record. At ang sabi, gikan sa prisuhan, didto siya na bag-o, hinungdan nga nigawa siya, nagpastor siya, nanudlo siya. Bisan ang mga drug sorneries, ilang barangay, ang mga drug sorneries, siya ay nagtudlo. Nga biya mo ane. After that, gibayba siya, nadakpan. Ngayon pag yung nakuno siya armas, bisagwa. So, muna siya ang problema. Nabisa kung saan ni mong amping. So, mukuha na siya. Unya, og naay ministrong magbuhat nga na ma-viral. Og naay pare nga magbuhat anak ma-viral. So, ako mong sultian, mapare man na og unsa na mga leader sa mga reliyon or mga pastor, pag nahagbong sila sa sala, ayaw na mag-apel, pagpadayon mo sa inyong kinabuhing hinlo. Tanawa, si mong paminaw aning mga pagpasabot kunuhay, mga lantugi, mga debate-debate, nangatipas na hinuon ta. So, dili makaayos na minaw. In other words, mahugawan na hinuon ang naminaw. Pati ikaw. Makaalagad ba ta sa Diyos? Nga magdungan ang atong pag-alagad o ang pagpuyo sa kahugawan? Dili. Di ka kabiyahe. Naka sa church Domingo. Pero di ka kabiyahe. Dili ka padayon sa imong pagpakiglakaw nga Kristohanon. Ang tawag nimo relihiyoso ug di ka Kristohanon. Nakasinabtan na ilagi ta? Ingon ang verse 15, paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho sa usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Intimidated baya kayo. Especially pag mag-reunion nya ako mga classmate dili sila Christian. Nya ang uban nila is PO4 mga grabe na. Nagani koy kuan karon nga basta mga kasagaran ako mga classmate, mga teacher. Uniform sila. Pag mag-reunion ako rin nagbarong. Unsa, kumusta rin ka? Kuan rin. Kumusta rin ka? Pastor ko. Ba? Okay. Okay, Tor. Pero ningon si Lord, ayaw ikaulaw. Ano man, magkawala-wala, magkagutom-gutom, magkinaon siya. Di, yun na to. Mangwali ra kita pulong sa Ginoo. Gihatdan ko gunom ka kilo. Kabulan ako to bayran. Verse 16. Napa mo? Verse 16. Likayi ang binuang og dili Diyos nun nga lantugi nga mas makapahilayo lamang sa mga tao diha sa Diyos. Adto mos plaza pangutana. Brad, kining sigig debate dire, kinsa may ni daog, Brad? Wala. O sa may mga maayo ninyong nadunggan nila, Brad? Wala. Sige, raman sila glales, magsinumbagay pag na usahay. Alagad kas Ginoo, ikaw may nakaimog kahugawan sa tawo. Pasagday ang Diyos. Imo siyang sultian, supak siya, na may lain, nga mudawat.
Sire sa pulong sa Ginoo, kanang ni supak, tandugon na niya nas Ginoo, someday, siya na po niya manangya, o supakon na po siya, nga nara. Wala tayo pugsanay, ani. Kay bisan ang atong Ginoo sa pag-ani niya, wa siya namugos. Makita man bitaw na, og kinsay na kinabuhi sa gitudlo sa Ginoo, og kinsay na kinabuhi sa tinudlo sa tawo, sa mga tradisyon sa tawo, sa mga culture sa tawo. Suli kaye, 17, ang gitudlo nila may sama sa kabahong nga mag-ut-ut sa unod. O niya pailain ha, ningon diha. Sa ilan ning panahon kaniadto, ang duha kanila mao si Himeneo o si Fileto. Amen? O sa ilang gitudlo, nahisalag sila gikas kamatuoran o gilubong nila ang ilang ubang mga gilibog nila ang ubang mga magtotoo pinaagis pag-ingon nga ang pagkabanhaw nahitabo na. Imagine ra ko nang nay nagtudlo nga nabanhaw na ang tanan. Di kita og mga matay na ta, di asa naman ta? Nga humana naman ang resurrection. So muna ilang gitudlo kaniadto nga nabanhaw na, nabanhaw. But ingon di ang verse 19, apan ligon, ang ligon nga sukaranan nga gipahimutang sa Dios dili gayod matarog og niini nahisulat kining mga pulonga. Unsay nahisulat? Nakaila ang Ginoo sa mga iya. Mo na ni, mo ni akong gipasabot. Nga kusog kayo ka mo ingon, ako mo'y tinuod, kami mo'y tinuod, kami mo'y una, ulayra mo, mga ingon na ba? Pero ang Ginoo may nakabalog kinsay iya. Amen? Kana mo ingon ka, Kristohanon ba ako? Pero ikaw rin nakabalo, si Lord, wa kabalong Christian ka. Kaya kung mag-post ka, di man yun Christian. Wa kabalo si Lord, kung Christian ba ka? So, padayono na to, ningon diha, ang tanan, nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo, kinahanglang dili na magbuhat og dautan. Munang niingon dito sa Matthew 7:21. Dili ang tanan nga nagtawag Jesus, Jesus, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man? Ningon man dire nga ang magsangpit. Kadtong ang nagsangpit sa ngalan sa Ginoo di na magbuhat og dautan. In other words, magpahinlo na ba? Atong halaran ang Ginoo og limpyo nga kinabuhi. Amen? Kisay na dato dere kay garbuso na kakayo, pastor, di gyud ako mag-give up na akong garbo kay gisulduan ba ko ani. Pila may imong nadawat sa imong bonus sa katuig nimong sigkasuko? Nakay bonus? Or kinsa ninyo diri na hamis ang nawong kay sigig ka pungot, ka balaka, ka problema? No? So karon, ako tong gibalik no. Kadtong naay mga problemas panglawas, ilabi na nang murag kanang giingon bitaw nga cancer, kaya nga akong mama diha man gyud siya sa una cancer, tong mother-in-law ba. Naay 5 ka malansa na pagkaon nga naas da tubig nga dili niya pwede. Kadtong walay mga himbis. Kadtong walay mga himbis nga mga pagkaon. So dili niya pwede. Ngano man, kining mga walay himbis nga pagkaon nga nagpuyo sa katubigan, nagkolekta sila og mercury nga maoy pagkaon sa kanser. Mas mulig-on og ayo ang kanser kay makakaon man sila adto. Munang dili sila pakanog lansa, ang ilang pagkaon tilogon. Kailan mo tilogon nga isda, tabangon nga isda, puti og unod, dili dugoon. So motoy kanunayon namong palit nya kay 400 mo pong 50 kilo ana. 450 yung kilo, way lami kanon. Moingon yun daon to nga mong mama, siguro di siya kasulti, pero og siya pa lang pasultion, tingali siya, moingon, guro siya, gatabang malang manitanan, oy. Kaya di pwede parat kaayo, nga. Pero kabalo ka, ang pinakamakalala gyud og ayo sa sakit, ang kasuko, kabalaka, kahadlok og pagdumot. Bisag kinsang doktor imong pangutan-on, pangutan-a sila. Kasuko, kabalaka, kahadlok og pagdumot. Imong sugar mo saka, imong high blood, asa tong weak, imong kidney damage diretso na. Kanang taong magdumot, guba ginag kidney. Munang ang pangutana unas doktor, ngano maning naingani imong kidney? Asa nimo ni nakuha nga sakit?
nganong magsigi kag kasuko, nganong gasigi magkagkaguol, ngano man, anaon sa may nahitabo. Sumutog-an na dayon nga, gamay pa ko, gibiyaan ko sa akong papa. Unya na abuse pa jud ko. Naningkamot na ko sa akong kinabuhi. Nakatrabaho ko, bisag overtime ako'y bayri. Nagtinarong ko sa akong trabaho, gitaktak pa hinuon ko sa among kumpanya. So daghan siya gidaanan nga panagsakit, kagulanan. Mao nang naay na damage nga parte sa iyang lawas. Guba yang kidney. Magkatubig yang baga. Kabalo ka, pag inon kas doktor, na tubig imong baga. Magkatubig yun. Kaya magkaguol ka mo. Di ba? Pag inom kang nakasakit, mag-uol mo kagayo. Ang imong kaguol, may mo palala. Pero pag naisakit, praise God. Ayun ako. Doc, thank you ha. So, kuan na ka. Kay kining pagtuo nato mga igsoon, always man siya nga positive. So, mo to siya. Dili siya pwede sa imong panglawas. But sa laing bahin mga igsoon, ang mas nakalala gyud ayo sa atong kahimtang unsa kinig yung hugaw sa sala nga niya sa sulod nato. Munang bisag na kay problema, ingnon biya gyud kang isalig nas Ginoo. Kay kung mosalig kas Ginoo, di na madaot ang imuhang mga di na ka maka imong mga sakit-sakit diha. Ano man, imuha ni Lord, ikaw na'y bahalaan eh. Matugog tagbilaran, kaon kog halo-halo. Wah! Amen? Kao halo-halo milyon. Bawal ni, bawal. Kini ang angay ni mo. Ikaw, bawal ka. Nga na yun. Nas Pastor Alwin din eh. To si Aros Corilla. Si Pastor Alwin, pag mukaot nag-upat tiil, di na nakakita ang lips, ana, murag kadagko sa kumo sa bata. Pag makakaon nagkanding, iro, ay mukaw iro. Baka, kabaw, basta upat tiil. Manghubag yun na. Hubag yun ang abila na niya. Ang mata na, di nakita. Ang nawong, naburot na. Niya ang lawas, mura na, o gib. Lapwaan nga, hubag. Grabe kayo na, Pastor Alwin. Mauna nga niabot siya sa Bible School. Diri siya naabot. Kaya pa siya sa Bible School, diri man na siya. Gitrabaho ng church, gamay kay siya, galabor siya, pasag siminto. Ingon ko, kaon! Ana siya, di, pastor, allergic ko ana. Allergic ko kupatiil. Makita, hubag na na. Sige daw, kaon yun siya. Hubag yun tinuora. Bata ako sa giinan karon pastor, magsugot tag-declare. Abot Bible School. Bible School, mamalit mo silang sudaan. Sugda natog declare nga ayuhon kas Ginoo og ma-overcome ni mo ni. Kaon! Ay lagi, pastor, kaon ba? Kaon. Amo gyapon. Pag sunod, di na lagi ko, kaon lagi. Karon humba na lay, wala. Nga naman, ga-declare naman ka, gawas na nako. No? So, hangtod nga iyang lawas, kay ang atong pagtuo, ang iyang pagkapositibo, ni paisog o ayos iyang immune system. Pagkaon niya, karon, ay lang ninyo patubangag litson kay sobraan gyud mo. Hubag na sa una. No? Og dili lang kay siya, naa pa gina. Kabalo mo? Samot na gyud ng mga estudyante, di mo kahugutan. Di mo kahugutan. So niingon ko sa fourth year, walay nigpangumpra ninyo para sa pagkaon sa whole week, ayaw kumprahig sudan o tanon-tanan. Mag-Daniel tarong si manaha. Kaon lagi utan. Why sudan? Wala. Di kumkaon. Ayaw. Sunod kaon. Why sudan? Wala. Di kumkaon. Ayaw. Sunod kaon. Why sudan? Wala. Di kumkaon. Pagkaugma, kaon na na. Gutom na kayo. Amen? Hasa mo to si Arjan? Wala si Arjan ane? Gadeniel's camp may mga igsuon. Nya mo pagkaon prutas ra. O utanon. Laki kisa pa tong nga nakauban na to. Tawon luuya tong di mga ugsudan. Nya kay na mas pastor gatan-aw. Tunlon ning talong. Ditso na lagyan na din na usapon. Kini mga ugutan. No? Nya sometimes ang maguba sa atong lawas may atong ganahang kanon ang makaayos sa atong lawas dili nato kanon unya mo ingon tas Ginoo Lord nganong nagkasakit ko.
Ayo. Oh, padayon sa ta. Good night. So, asa ka ni Honong? 19? Ingon ang 19 nga, likayan lagi ni. Ang nakailas Ginoo, di na magbuhat dautan tong nagsangpit sa ngalan sa Ginoo. Verse 20, sa usa ka dakong balay adunay nagkalinlaing plato og mga panaksan, ang uban plata, ang uban bulawan, ang uban kahoy, ang uban yuta. May alang sa espesyal nga higayon og may alang usab sa adlaw-adlaw paggamit. Kung hinluan sa tao ang iyang kaugalingon, gikan ni ining dautan nga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga mga katuyuan, kay gihalad man siya aron kapuslan sa iyang agalon og siya andam sa tanang buhat nga maayo. Amen? So sa ibabaw gahisgot siya sa verse 20, gahisgot siya upat ka quality. Bulawan, plata or silver, sa may example of silver kanang kalderin, no? Onya kahoy og yuta nga panaksan. Pero sa verse 22, sa verse 21, wala na hisgote kung unsa ka, bulawan ba ka, gold ba ka, o plata ba ka, or kahoy, or unsay kalidad nimo, dato ba ka, talented ba ka ayo, or di ka talented, or pobre, or unsa. Ang giingon, kung hinlo ka, gamiton ka sa espesyal nga katuyuan. Amen? Kaya nga naman, giandaman ka. Giandam ka alang sa maong katuyuan, mga igsoon. Andam sa tanang buhat nga maayo. So hinlo, di ba? Hinlo. Mauna nga itong pagtuon karon nag-ingon, alagari ang Dios uban sa hinlo nimo nga kinabuhi. Putli nimo nga kinabuhi. Kay dagang nag-alagad sa Ginoong nagpuyo sa kahugawan. Usa niya nang makapahugaw kanang nagtuon na tang maalamo na ta, makigdebate na ka, makiglalis na ka. Nya sultian ka nako di man gyud wa gyud magdaog ninyo ang napildi ang naminaw. Nakasinabot ha? Way mo daog ninyo oy. Kabantay ka nang napildi ka, pero manugilon ka sa uban, pildi na ako siya. Pag pangutanan ako, walagay katubag. Pero ikaw dito yung kalulo, oy. Na yung mga ingana nga pangitabo. Kining verse 22, mga batanon, mga batanon, na may Biblia, dungawi diha, o wala kay Biblia, dada, kahit sa inyong balay. Kasi may gabasa dito sa inyong balay. Verse 22, especially nas gawas, kaya di mo kakita aring ko ano? O dalag yung mag-Biblia. 2 Timothy, chapter 2, verse 22, tanawa. Likayi ang mga daotang butang nga gusto kaayong buhaton sa mga batanon. Kabalo mo mga batanon, curious kayo mo sa inyong feeling o sa inyong lawas nun nga mga curiosity o guban pa. Munang lami na kayong iuyab-uyab, pasulaya kuno ko anang kiss. Mao din, lami, manday bisag way lasa. Pasulaya ko nukuha ng gakus. Uy, muinit, manday tani. Maubita nga, og dili pa panahon, di pa stable inyong mga una-unag mga trabaho. Ayaw sa, pero kadi man na ninyo masabtan, kaya ang inyong gisabot, ang inyo rang gibate. Patuyang. Ya, pag abot nas panahon, Pastor, ipray ko, nga naman, naugag yung karon. Uy, tulo na, upat na lagi kakabulan uga. Upat na lagi kakabulan nga. Paampo. Mao de ay. Likayin inyong mga cellphone. Kabantay mo, bisan mga cellphone karon, mga baligya nga mga brief gipangbutang sa cellphone. No mga brief nga nay murag mga magnet nga ambot lang unsa na? Ang mga batanon, kuan kayo sila ani, curious kayo sila. Mayra unta inig ka hitabo na. Nganis atubangan. Musulti ang moingon, katong kauban ako mga batanon, ayaw gyud mo kay di gyud pait gyud kayo, di gyud ka katulog. Dundaga pa ka matulog ra gyud ka, ning batan nimo mga pino lang. Pero karon ning higda nimo, yung kabalo mo mga igsuon, mga batanon, paminaw gyud mo. Ipangga jud kog ayo atong akong uyab sa daga pa mi. Pero karong minyo na mi ulion ra kog hubog. Sige. Likaye mga butang nga gusto kayong himuon sa mga batanon, di nimo bana makigdulog ka, di nimo asawa
Uyab man may pastor, gigugma ay ba may. Sigurado lagi mo nga gugma na. Kaya naman ganin, nangapo na ganin ng uban, magpangutan anay, bagog siya, bagay akong gikadayon, Lord. Kamusta ka si Milagrosa? Katong nauyab na ako sa high school, tong ex na ako. Basin og kami. Gahuna-huna sa iyahang karang, kandugayan na kayo. Gitubuan ng apo manding. Gahuna-huna gyapon, basig ka tumighatag sa Ginoo. Na mga time nga sure na kayo ka, pero di na mao. Muna mga ginikanan, tabong in taon po magbadlong sa inyong mga anak. Di po nang badlong, adok-dokon yung martilyo. No? Musugot ko kada bulan, uyab mo. Pero at the end of the month, mudok-dok ko sa martilyo sa imong tudlo. Okay, pulo, may kabulan, uyab. Lata imong 5 ka tudlo. Ayaw po na yung nga ginikanan, oy. I-guide sila ba? Kaya bisan pa Kristuanan na, pag wrong person, wrong place, wrong time, sigurado disgrasya mo. Nya, paminawa, gud ni kayo, ha? Paminawa ni. Pastor, expert man mi kayo. Expert na mi kayo, pastor. Gainom na magsundroks na kung uyab, pastor. Munang dili siya madudtan. Walay expert pag abot sa panahon. Someday, ipakita yun si Ginoong naa kay kapakyasan sa nang labay. Amen? Nganong firm ang kumutudlo, anak? Nganong muisog man yung kumutudlo, anak? Kay bisan pa ako, usa ka garbusong taong nag-ilas akong kagalingon, na kining mga butanga, di yun ni kagapos, di yun ni kalumpag na ako, bagting sad ko, hagbong sad ko diha. Nagasinabtanay, lagi ta? Di man po pwedeng magdala mong screen kanunay. Kasamot mo sa screen? Mag-date mo na screen sa inyong ibutang ninyo, inyong tapad. O na plywood. Musta man ka? Okay ko. O niya, ang mag-backride sa motor, butangan ka to bang paras COVID, hinimo ni Artyap ba? Unsa to? Katong COVID barrier. Ningon likaye. Kamu na, mga batanon sa inyong ka-curious. Kahibaw na mag-unsa ning mga butanga. In fact, na mga Kristohanon nga, kanang addict kaayo sa pornography. O sitaw ka na, pornography. Mga hubo-hubo nga mga talanawon. Amen? Mga kalalakinan, inyo dayong i-search atong Facebook, best TikTokers of the year. Gawas na dayon tong mga nanagsayaw nga nga na ito. Kaya bisan pag din mo na i-search, pagtas na ka anak kining cellphone, mga igsuon, mo ni usas, number 1 gigamit, ros demonyo, sobra pas droga. Pag na-addict ka sa droga, marehab man kag, mabago pa ka. Pag na-addict ka cellphone, pati hugasan, bisan ang paghungit sa imong baba, di nakakamao. Mga anak, gapadidi sa mga bata, ang unlan na lagi padidi, ang bata to na CR, na sulod, na inodoro, kay kasigig cellphone. Lahat ng kabastusan na adiha. Ang kuyaw, pag yun, kay mga Kristohanon, mga apel-apel ito, magpakita-kita, luuda kayo. Ha? Ulang na lang, maghukas na lang yun, dera pastor, oh. Nya kay mabadlungan na pagkuhanin ni pastor, i-hide si pastor, be. So di kakita si pastor. I-hide si mama, si papa, agkatong kauban sa church, i-hide. Kadturang iyang mga classmate, mga di niya kaila sa church, maoray makakita adto. So, tanawan ng inyong mga anak og siguruan yung nahigugma pa ba ninyo. Na-test. Nak, hulama sa ko sa imong cellphone og 3 days. Tanawon na to. Tanawon na to. Hulama sa akong cellphone 3 days. Lisod na na. Daga na nagrason, among research, among kuhan, ma. So likaye, ang mga butang nga gusto kayong himuon sa mga batanon. Naitambag nga nag-ingon kung magpastor ka, pag minyo daan kay basig matintal ka. Magminyo og dele og matintal og magpatintal, tintal gyud.
Naunsa. Kaysa pagka tinuod lang, makahunat mangyud kas buluhaton sa Ginoo kung independent pa ka. Na kung gusto na kag-partners kinabuhi, siguro anang partner nga mutabang sa buluhaton. Kay mapareha unya tong gawali ka. Unya ang imong asawa ga short og mubo kayo nanilhig sa nataran. Tinuod ni nga istorya dili ni ginamagama ni pastor. Ang uban missionary, ka-partner sa trabaho, sa buluhaton sa Ginoo. Kusog ug wali ang pastor. Ang balay sa missionary atbang ra sa church, ang missionary gabaksera galingkod sa nang lingkuranan unya gasigarilyo. Pangutanan niya sa Pastor Narciso, buhi pa mo to. Na yung mga ingon ana. Amen? Yung mga asawa, magbantay po rin taon ta. Ayaw po mga bana. Usan na po nakaon mo? Palauman imong pagsabot. Nga naman. Tungod kay daghan mang mga panahon nga kita po hinungdan. Di ba? Ikaw ba, Pastor, laban yung kay kas mga asawa. Kita na po. Oh, mga asawa, paminaw mo. Hello? Naagyo kayo isulti ninyo nga kanang tubag sa inyong giampo. Mga asawa, nalipay kayo si Lord og naluoy nga nagtan-aw sa imong luha nga nangayo kag kalinaw. Lord, tagay kog kalinaw. Kung motingog lang si Lord, maingon, ayaw nagsigyaw-yaw. Amen? Ano sigyaw-yaw? Husayon pag itong nang labay na itabo na mga... Dugay na to, gabon na to. Ganyan tong buntag. Magsigag balik-balik ato, watay kalinaw, dito mo abot sunahan. Amen? Ikaw manggo, gamay ra gani makaingon, kuan jud ka, sukad jud ka sa unang. Di mo mahuman. So likay ang mga daotang buhat nga gusto kaayong himuon sa mga batanon. Tinguha hinuon ang pagkamatarong. O sa sunod, pagtuo, gugma, pakigdait, uban ni atong maputli o kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. So in other words, makiguban kas mga tawo nga mao ni ilang pangandoy. Amen? Verse 23, likayi usab ang binuang ug walay kapuslanan nga pakiglantugi. Gibalik na pod. Gibalik na pod. Amen? So, kung nani mo agi ni sa inyong Facebook, sa inyong wall, ayaw mo-entertain ani. Katag ng panahon. May pa, ugwa ka kabalog sa imong paminawon sa teko. Pastor, kinsa nga akong gusto na ako paminawon, kay tagaan ka na ko. Sigag paminaw ng mga volume, century, ede. So, nasayod ka nga mosangpot laman kini sa panag-away. Tanawa? Kining lantugi, kining debate, mosangpot sa panag-away. Kabalo mo? Aretas atong pamilya. Gatuo mo ang debate na Aras Plaza? Ang debate na sulod balay. No? So, akong gipasabot ang akong mga sakop dire, labi na mga first year. Kay walay tawong naa dire ni Puyo, sukad nga ni ako dire. Nga wala katilaw kasaba. Kamu diri makasaban mo Domingo, mangluod mo, pangutanan ni mga Bible student, kay kada adlaw ni sila nga kaog kasaba. But someday, i-assign sila, mamauli in taon sila diri, mingawon og ayo, manghilak in taon. Kada adlaw. Amen? Kabalog yung ko nga dili ang ayan, pero tuyoon ako na, kay mo na ipaaging mo, tubo sila. Ako, ingana ko. Pero wag ko por gitoyo, di gud por ingog di na sila kamao na gyud kay na sila masayop lang ba? Gasagit ko, dapat makadungog jud tanan. Ana gyud ko. Di ko gusto maguyab-uyab mo ha. Kay ug maglungag mo sunog ug di sunog hilaw. No? Sumura sila murag malain sila niya. Pagkauman, makabalo na sila. Ngano man kay ang dirigikan makabalo pod sila ngayon ana. No? Actually, manglayas pa. Mamauli. Man, ang balik dire okay na. Nga na usahay ang mahitabo. No? Gatuo mo sa inyo ra ng mga ingon ana. Na po na dire. Pero wala ko na nila gituyuan ngayon ana. Ako lang nang gisulti aron sa sila magkaton. Alauna na. So ningon diya. So likayi usab ang binuang ang paglantugi. Musangpot ras panag-away. Verse 24, ang sulugoon sa Ginoo kinahanglang dili.
Oh, tuwa mangaway ka tong plaza mandeng. Tus plaza mangaway. Nya kinahanglang maluluyon siya sa tanan. Sa tanan. No? Nakakuha ko ideya. Nga nako, kane. Muna kanunayon ako kuyog ning mga ingon ani. Muna ideya nakatunan ako. Anong awayon man nimo? Amigon din nimo kuyugon kanunay. Nya kinahanglang maluluyon siya sa tanan. Nahinumdum ba Modes Lapas? Ngang pare mo ningong pastor, ikaw ampo. Oh, okay. Wa ko na naglibog ko ba? Ikaw ampo pastor. Sige. Nya kay dako man jud kog tingog og magampo ko, magampong murag magwali. Maayo nga magtutudlo og mapailobon. Na tanang kasakit pailubig gyud in taon, kawaladon pailubig gyud in taon. Nya, mitag maayong magtutudlo, kabalo ka, di ka matawag og maayong magtutudlo kun di ka kamaong maminaw. Kung wa kay panahos pagpaminaw. Lingkod gyud ka, minaw gyud ka sa Ginoo. Unya malumo siya kon magmaymay sa mga musupak kaniya, tingali hatagan sila sa Dios og higayon sa paghinulsol og masayod sila sa kamatuoran. Og mahibalik unya sila sa maayong pangisip og makaikya sa bitik sa yawa nga mo dakop og moulipon kanila. Kabalo mo, dako naman jud ko daag tingog, mura kong magsyagit ga kasaba og magwali. Muna akong giingon nila, la Philip, la Charles, Rick. Bisan sila, Pastor Rodnel, Pastor Junel. Muna ako giingon nila nga kung na ako sa church pastor jud ko ninyo, sa gawas barkada ta, di ba son? Basketball ta dito, magbinanggaay ta dito, magsikanay ta. Kini ang angay ni motor. Siko ng basket, barkada ta. Pero sa laing bahin, pastor man ko. Gitawag man ko sa Ginoo nga motudlo mo giya nga na. Na din isog jud ko magwali. Pero kabalo ka kung kita-kita lang, di ba? Magistorya mo magkitawaan na pag ganita. Amen. Sa eskwelahan sad isog kayo ko sa ilaha. Kay akong gi-question, okay, isulat ang 39 ka libro sa Old Testament, gisuwatan pa dito Song of Abraham. Song of Psalms may naa. No? So munang ko okay, pero kauban gyapon mig trabaho. Mag-mission work me ta atong trabahoan dito, atong trabahoon ni. Basig na mo mga trabahoon dito libre. Ay lang mo reklamo maghiwi. Amen. Na kung kauban nun. Amigo me. Nya nighuman magtrabaho. Imbis mga tulog kay mo pahulay. Kabalo ko ang pahulay sa mga laki basketball. Di na nila pahulay na matulog. Amen. So karon ang ako nga challenge mao kini. Kitang tanan subject jud nga mahugawan kang yawa maghugaw-hugaw ra gini sa tong kinabuhi. Pero ni ay ato ang paagi aron makalikay ta. Walay lain ang pulong sa Dios. Mao nang basag jud ang pulong sa Ginoo. Kinabuhi ni, human nimo ni maikinabuhi mga igsoon, makita nimo nga ang imong kinabuhi usab nahilikay na sa kahugawan og makaalagad ka sa Dios uban sa hinlo nga kinabuhi diha nimo. Amen. So, dili lang to siya tambag alang kang Timothy. Dili lang to pagpasabot mga igsuon nga ang pagkaon di makahugaw, kundili ang mugawas may makahugaw. Kundili, kita mga igsuon nga mga Kristohanon, naanay igong katakos, kaalam, makabalog, unsay maayo, unsay dili. Ang problema, ikaw na lang sa imong pagdesisyon, asay imong imuon, asay dili nimo himuon. Naklaro na to? Nasabta na to? Pastor, matintal jud ko. Sigurado na, ako gani. Lingkod akong asawa. Lingkod. Lingkod jud ko. Kay bisag alanganin tagitsura nabi mo tihol, no? Baga apog naon na si pastor, imunawong pastor, tihol-tiholan. Nya, ang isi na lang uyon-uyon. So, istorya mi nga iampo bayag jud ko. Kay nagampo sad ko nimo. Tudluan sa nako, pagkat-on kag drive motor, pagkat-on og drive og sakyanan, kay pag namatay ko, kisa may driver. Siya may mohatod sa akong bata sa eskwelahan. So magkat-on ta ni tanan. Wa po na ingong nanong lo. Dapat man ano na to, advance ta ba? Nga maguna-una ta, kay preparado ba ya kanunay ta maguna-una. No? Nag-iampo gyud taon ko kanunay. Useless sad ang akong pagpaampo niya nga di ko matintal kung ako mismo di mulikay. Kana bang gaampo siya, Lord, in Jesus' name, ipalayo niya ikaw, gahinam-hinam. Hapit na, ni ano, excited na ko.
gaampo nimo nya ikaw gipaduol. Amen. Likay. Munang pasensya na gyud kayo sa akong mga young people. Pag babae gina ni hatod, luoy taon na si Rachel. Bugat kayo mga trabahoon. Diya po'y magbiyahe. Niya pag lalaki, maghatod na ng mga kan. Kay bisag mga anak mo nako, mga young people mo nako, pwede ba yung mag-drawing o gunahuna, mga taong makakita? Ay, ito na. Nya nignaog ni mos multicab mo yung rabadayon ka, bless ko pastor. Nya imo isulod imong ulos multicab. Nagtanaw mga tao, ala ni kiss ni pastor. Hoy! Di ba? So kung nagampo ka na kay pulong sa Ginoon saon paagi ang paglikay plus nanay gaampo nimo ug ikaw nagampo pod buhaton pod nimo nga mo distansya ka. Kay bisan pag di nimo nakaila bisan pag kita nimo mo drawing day nang una-una. Nya kamoran duha walay nakaila. Nya napay music nga napay background music nga kinabugnawan pa termos. Awa, nahagbong na ka. So, now listen to this. Ayaw nag-i-apel og ihaptong ng labay. Because ingon ang sani pagbangutan nga ang gugmas Ginoo bag-o adlaw-adlaw. So ayan ang sige hagsubay tong nang labay mga asawa. Pag makasala inyong bana, kanarang salaan mo ibadlunga siya. Ayaw, nag-iapil to. Sa una rag yun. Apit na yun kung mag-give up ni mo. So, laya, kung give up, huwag makaya ba? Layas! Wala ko na kinahanglan ni mo. Layas. Pag layas ba? Pastor, nilayas. Kaayong bunalag microphone ng buna. Close your eyes. Mag-pray na ta. Heavenly Father, thank you Lord sa mga pulong ngamong dawat karon. Pasaylo ami sa daghang mga panahon nga magsimba minimo nga barado. Dili maka-flow, dili makabuhagay ang imong balang espiritu. Dili makabuhagay ang imong mga pulong. Dili makabuhagay ang imong gugma. Tungod kay barado ang among mga kasing-kasing sa kahugawan Ginoo. Tabangay kami Lord nga magkinaon sa man Ginoo. Pilion gihapon namo nga muhalad kanimo kinabuhi nga hininluan sa imong dugo ug simbahon kanamo pasidunggan sa kanunay. Salamat Lord sa imong gugma nga walay paglubad ang pingin nga mga kinabuhi ilabi na sa among mga kabatan-onan. Kay kun kami wala namo na kabot ang mga assignments sa kinabuhi tungod sa among mga wrong decisions sa mga nanglabay. Among giampo Ginoo ang among mga anak dili sila mahagbong niining mga bitik sa yawa and ma-fulfill nila ang imong purpose sa ilang mga kinabuhi. Thank you for such love, O Lord, nga imong ihatag sa kada usa namo. Salamat kayo sa among mga pagsulay. Walay mo tupong sa kagamhanan sa imong mga pulong ug sa imong pangalan o Ginoong Hesukristo. Ni bisan unsang pangalan sa balatian nga gikadlukan sa tawo sa tibuok kalibutan dili makapugong sa imong pagkagamhanan o sa imong pagabuhaton o Ginoong Hesus. Salamat kaayo Lord nga kaming tanan bisag unsay among mga giatubang karon. Do na kami Dios nga among gialagaran og naa kami Dios nga gisimba. Naa kami Dios nga giila, mga nagtudlo kanamo, nagagiya kanamo sa mga pagtulunan. Mao ang Dios nga naghatag sa bugtong anak. Nagantos didto sa cross tungod sa mga labod na nga ayo kami. Salamat Lord Jesus. Salamat sa tanang kinabuhi nga niya. And unsay mga kakulangon namo Lord sa dinhi sa church didto sa mga panimalay sa tanang mga kaigsuunan. Salamat nga ikaw magatagbo sa among panglawas. Kining among lawas Ginoo, dili kami tagiyaan eh. Ang balang espiritu mao ni ang iyang puyanan ug mao ni ang iyang templo. And thank you Father God nga ang imong balang espiritu dili nimo papuyon sa gubaon nga templo Ginoo. Magpuyo siya sa ligon nga lawas, mag-alagad nga madasigon malipayon og ligon nga magsunod diha kanimo Ginoo.
Salamat Lord sa pagtagbo sa tanan nga mga panginahanglanon Ginoo. Sa pag-amping sa among mga minahals kinabuhing tuas layong dapit nagapanarbaho sa among matag adlaw sa pagbiyahe paingon sa eskwelahan sa among mga kaanakan ug bisan Ginoo sa among mga pagpanarbaho. Salamat nga imo kaming giampingan Ginoo. Salamat Lord nga ang among mga panimalay gitabunan sa imong gahom. Ug thank you Lord nga walay makatakas Ginoo sa imong gahom, sa imong pagpanalipod kanamo. Salamat kayo Lord nga ang imong mga pulong kanunay namong mabasag madungog ug padayon ning maghinlo sa among mga kinabuhi. Panalangay ni sila nga nakauban namo pinaagi sa Facebook Live Ginoo. Asa man sila dapit tuwa sa gawas sa nasod ni nasa Luzon, part sa Bisaya, sa Mindanao, bisag asa, ang pingiin tahon sila Ginoo. Patubua usab ang ilang pagsalig di kanimo. Dalaygon ka Ginoo nga walay katapusan. Nga pagdayeg nga mong ihatag. Og simbahon ka Ginoo samtang napamikusog og gininhawa. Yes, Lord, maluya ang among lawas. Bat ang among espiritu gilig-on nimo og adlaw-adlaw. Hatagi kami kalinaw Ginoo. Bisan sa among mga giatubang karon. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan. Magapanindog tang tanan mga igsoon.